Welcome to Brownian TV. O karon ani ata sa programa nga kisayod ang mga wala masayod. Atong hisgutan ang mga topic karon regarding sa protective gear nining atong nahiagom nga pandemic, labi na sa pagsulob sa face shields ug unsa pang mga klaseng atong i-apply para malikayan nato ang virus or coronavirus COVID-19. So mauna pipila lang na sa atong hisgutan mga butang or unsay angay natong buhaton ug tutok lang dinhi sa Brownian TV. Daghan tag-angay nga hisgutan karon, labi na karon kay pandemic sa tibuok nasod, dili lang sa tibuok nasod kundi sa tibuok kalibutan. So ato kanang hisgutan og kay atong kasagaran nga mga symptoms no nga atong feel kung naatay mga gipangbati sa lawas, mao man gyud na nga gi-apply kaning vitamin C pang palig-on sa lawas nga mga pagkaon sama sa mga utan, fresh vegetables, unsa pa diha, lemonsito, fresh fruits, ug uban pa mga isda, mga labas nga isda or unsa pa mga angay ipakabas ko sa lawas aron magpabilin nga lig-on ang resistensya nato o to boost our immune systems. Daron, ani na ato nang hisgutan mga guys. Karon kay na bagong request ang Department of Transportation sabay si Lugade na ang paggamit sa face shields usa sa atong hisgutan labi na napadayon nga sinati natong crisis sa pandemic. Kining paggamit sa face shields usa ni sa mga bugat nga problema na pod, nidugang na sad nga mga problema sa katawhan no. So na may uban nga mga affordable ra kayo nga gibaligya ron, depende mo na sa mga supplier or sa mga namaligya or sa nipatong nga mo taas-taas ang mga rates. So dili ta maghisgot og rates. Mo ni ang atong face shields mga guys. Tan-aw ni man yo. Simple ra no. Oh, hanap. Pero makita na to ang katinaw ani karon. Kay mao man gyud pagpalit nato gikan dito sa gipalitan na to sa mga suppliers. Okay, kita ninyo, limang kayo, iniha, blood. So, dahil ang diha, may glass. Wala ni glass na, kaya tungod na natin. Frame man siya, muna siya nagdaog, para masulog na to. Meanwhile, Only guys. Sa loob. Mga guys, mga kaigsunan ako sa Facebook o sa YouTube, di ba? Kung bation ta og sakit sa tutunlan, unya hilantan ta init atong kalawasan, nya sa puy-puy kayo atong kalawasan, muratag gipamaulan or unsa diha, unya muhat sa tagkalit nga murag natay sipon mo na yung mga symptoms sa COVID-19 or coronavirus. So para malikaya na to na, di ba, kasagaran natong buhaton is consult magitaan nagkuan adto ta sa mga barangay na ni pang-implement na nila, no? Dugay naman na nato ng gibuhat. Then di-apply nato ang pag-take og vitamin C, sanitize sa atong lugar. Then pag gamit og alcohol sa atong mga kamot, o dili lang kay kamot ug sa pay atong i-apply sa alcohol para ma-sanitize. Inom og mga tambal ra nga tambal sa ubo kung giubo ka, tambal sa sipon kung gisipon ka, then tonsillitis ka sa amoxicillin, di ba? Mo man ang mga sa panang mycin para tambal sa tonsillitis. Then aside sa anak atong mawa ang panglasa sa imong gikaon, wa na kay di ka kasimhot. Sigara na murag maglisod jud ka no kay tungod sa subaw sa imong ilong ug ang nag-abot imong dali nya naa na day virus. Kunya nig swab test na, nig rapid testing na,
na positive na ka sa maong virus. So para maagapan na, so mukhaan gyud mga procedures ano nga tan-aw nimong natay symptoms sana ani kani dainim na mo ni siya oh mo ni siya ang gitawag og Mura gina siya o sorry. No clinical test ni para 2,000 years later. basta ko 1 minute 37 seconds later. Anti-coronavirus Super XT Booster for COVID-19. kung maglisod ka og simhot di ka kasimhot ya inikaon nimo lain nimong lasa di ka kalasa, so kini siya ang anti-corona booster. Kung ganahan mo palit ani message lang mo sa ako through Facebook kay naatay supplier ani ha. Himnon na ni siya, isod na ni siya sa 1 liter nga mineral water, pero initon siya nimo ang tubig dito, isago ni siya sa tubig, then imong inito ng 2 liters, then after na ihot doon na nag-inom for 2 days. So epektibo ni siya, mabalik ra ang imong panglasa. So mo ni pa-testing sa uban base sa mga ibaw-an. So mao gyud ni atong buhaton, inom ta ani. Pwede na ta mo i-recommend aning klase nga food supplement ha. Pwede na ka mo palit og sunbrox or unsa pa diha chlorine inyo ra nang itimplahan sa saktong pag-mix ninyo, then mo na inyo ihugas sa sulod sa inyong mga kwarto sa inyong balay. So mo ra na ang ibuhaton mga guys. Then atong makuanan labi na sa kwarta, hugaw mo ang kwarta kung pwede lang magamit ta o kanani no, ano siya, hand gloves, Glomed hand gloves. Oh, pwede lang sa kwarta lang, maglimpyo ta, pwede ta hand gloves kay naa dito mga kagaw sa mga uban-uban mga objects, di ba? Para diha, so may kapan mo. Oh, na kinahanglan ta inani. Aside sa atong face mask, natural mong gina kay ato man gina oblige bisag asa ta mag face mask mong kita na mag-uban ron mag face mask kay mahadlok. Di sila mahadlok sa virus, mahadlok sila sa pulis. Na mag face mask sila. So sayop na mag face mask ta kay naa pa ang virus. Bisan pag unsa pa na diha ma-ECQ, ma-GCQ pa ka diha, MECQ, MGCQ, naagya po ng virus. Bisan pag unsa mga Q, barbecue, EQ, naagya po ng virus. Kaya giwat anak vaccine. Sa kwarta ron, uban walay makaon, ipauna ginato ng mga portating butang. So ipauna lang ginato sa atong basic needs, mga daily needs na to, sama sa bugas, sa padya pagkaon sudan, mas importante grabe na kay lisod kayo mga dili ta magsalig sa ayuda sa gobyerno. Wala po tayo malihukan kay quarantine, nakpunta, so naara kita sa balay, stay at home na kita, no? So mo ginatong buhaton kung wala tay gloves sa dali ra plastic silupin nga kita na sa pungpong silupin ni face o di ka ikot or plastic na mga recycle basta maprotektahan lang, especially kanang alcohol. Wala alcohol pwede ra sabon kana grabe man kay na, di ba? So more na itong ikatambal ninyo mga guys. Then kung gilantan ta init atong lawas, digital thermometer. So atong ibutang na diha, matingog na yung nagtataon, tutot din. Kung wala ta ani, maghuwam na tas mga silingan, naari na daghan. Iuli lang sad, face mask. Atong isuloob, dili kaya naon ha. Mo na badakpan mo saf for proof.
So, ana gina siya. Kita ka guys. Padulaan na ko ha. O, daghan na kayong face mask. Mapalit niya siya yung mga suking tindahan, mga drugstore, na pay uban na asa ka ng mga department store na anak bisag asa ni mapalit na ni kay daghan naman kay mga supply ani. So barato ra kay face mask kay ano magsulog ta ani guys kay to protect us from the virus. Na mo ni ang pagdili kay ingon magsulog ta ani. Pagsulog mo, kit ano, bakit? Uy, pagsulog mo. No, so ka nag-face mask. Dakpo niyo ka sa pulis. Dili na mo guys. Tungod kinapay virus. Ha? Mo na atong dapat buhaton. We should always wear face mask in public. Bisag asa ta mo lakaw. Okay, last na to sigutan. Wala ni kung sanay na atong i-aware ang atong bangsa. Depende ni sa mga naitrabaho o naikagasto ang pagsulob o air purifier. Kung nata sa mga pampublikong lugar, labi na katong mga walay dili mag social distancing nga nakamasta, mas maayo yun maprotektahan ta niyo. Sulob ra na guys, guys. Base sa akong hibaw-an gihapon mga friends, kini siya to ka sa mga publikong lugar, ka sa mga mall, kumpra ka nya napay ningon ra bang World Health or doctors nga ni-prove sila nga ang virus sa kuno usa na cause dili na kay ingon sa droplets kundi airborne. So para malimpyuhan na to itong mga hangin di ang mga palibot, mga bad air na ay mga virus kunuhay or unsa da bako, malimpyuhan na ng air purifier. Naana ni siya sa mga online, pwede ni mo ma-order basta na anis Lazada o sa Dia Shopee, pwede mo maka-order ani ay baratohon na ni na pay balon, depende ra na ninyo mas katong affordable basta to protect lang na siya. Sa mga katong sakit ng tutunlan, nayuban atong mga traditional no, atong atong i-gargle, pero karon kay modern naman, pwede ra ta atong advice advice mga doktor sa atong naibawan, kining Bactidol or kining betadine nga kaning internal mouthwash. So pwede ra na atong oral care, unsa to oral care, naara na mapalit na sa mga butika mga guys. Katong pusong mga gipanghilantan nga gipangubo nya labi na mo take mo kita og mga tablitas no gingon naman ako na ganiha as what I said kung hilantan ta mga paracetamol hindi ubo ta Robitussin or Solbox or gisipon ta kini news sa pasay pa na init ta di gyud mada kung lisod jud ang kwarta no at total sa mga maayong traditional nga mga buluhaton sa maling tuob ha o wala mang taning mga maayo na jud kay ta kay based na our experience sa mga doctors nga di na ubang doctors nga di na tuob nasa sigara mga karang doctors ganahan sa tuob kinaraan gyud nga paagi sa pagtambal ha mo na gitawan we heal as one. So ang tuob importante jud kay na kay ngano gamay ra kay nagastot ay nung palit ato mga tuob kit nga pati mahala pwede na ta magtuob nga ato lang andam nagapanghanat nya imo lang ng bukanan andam kag lemon ginger salt nga kung ganahan kag na eucalyptus tangan mo omega nga painkiller kanang naam na siya yung mga turpentine oil or eucalyptus botabuara na nimo nabugnaw na then tuob ka so daog na gawas na nimo sinwat ana ha tuob kag mga 15 to 30 minutes mora base sa akong nahibaw-an mga guys. So mo na atong buhaton no sa wala pa mga wapay alamag anak pero kay bawo ko kanang tanan kay bawo nagtud unsay mga pamaagi karon mga unglan na to ang pagtakot-takot o transmit sa ato na sinati karon na pandemic ang coronavirus. Sa next na tong topic atong himamaton ang mga nawad-an og trabaho ning sinati natong crisis sa pandemic. Adto tag mga establishmento ato silang himamaton tagsa-tagsaon atong interview. So sunod atong programa. So atangin na ninyo mga guys, tutog kamo mga guys, subscribe mo sa akong YouTube channel. Just subscribe MC Rain Music. Okay guys, diri na lang takutob hantod sa sunod higayon kini inyong magtatambag din sa atong programang
dayon isa itong programang Abisayon sa mga wala masayon. Bye bye guys. Hoy, naog, abusad yung tawak. Mudawat lang limpyo na bawat wak.